Usa ka suspetsadong kawatan ang nadakpan sa mga otoridad uban sa nagpakabanang mga tao. Nahitabo kini pasado alas 11 kaganihang buntag sa Abella Street, Barangay San Nicolas Proper, dakbayan sa Sugbo. Nakuhaan og CCTV footage ang suway nga pagsibat sa lalaki nga nagdagan pa apan nabangga kini sa poste sa sidewalk. Apan nakabangon og padayon sa pagdagan hangtod nabantayan sa mga tao nga mo'y migukod kaniya hangtod nadakpan ug gitugyan sa kapulisan. Gingong gikuha sa sospek ang yawi sa motor nga suwayan unta niya pagkuha. Nahuli-cam gina mo, nakita gina mo unsay ang struggle yun siya ang pagdagan kung para makuha yun siya, makalihay yun siya, makasibat. Pero di malas lang kay nabangga siya atong kanang poste bitaw na signage sa kanang no parking. Sa wahing kalambuan, gikan sa Station 6 sa Cebu City Police Office, nasuta nga ang lalaki giingong adunay problema sa pangisip. Wala na mo reklamo ang tag-iya sa motorsiklo tungod sa kahimtang sa mong lalaki ug gibuhian ra usab kini sa mga otoridad.